Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Lino na gini! Lino na gini! Pagbantay mo! Toto! Guniti taong ko to. Kaya di pa ko gusto matigbak. Guniti ko Migay! Lula! Gunit mo na ko! Gunit mo na ko! Gunit! Gusto mo ng yuta! Puro pa nang naginawa? Tanawan niyo sa unahan! Tanawan ninyo! May bigawas sa yuta! Sam na! Nakong sawa ka na! Dili na sawa! Oh, higanting wati ka na! Tigay! Wati na! Wati! Wala! Naligid si Lula! Wala! Ay, hala! Kila mo islas yuta! Oh! Uy! Piyak-piyak yuta! Agoy! Sakit! Tay Andoy, ikaw na. Oo, ako de. Agoy! Kangit-ngit ining dapita. Hain man ko. Agay, Naanap ako sa langit. langit ka buang nimo. Nabago na langit ng ngit-ngit kayo. Ni atas impierno to. Oh, Oh, Kung niyatas imperno, agay. init unta kaayo. iya kita si Perno. Limuot man. Sabar di oy! Wata sa impyerno oy! Niyata sa ilawom si Yuta! Ah, Oh, lani kay. Mihayag ka. Oh. Ang imong bulsa day, mihayag. Uy! Maklaro ng palibot. Ang perlas sa bulsa ang mihayag. Gusto ka, Elmo, niyatas ilahom sa yuta. Oh, no. niyata sa langop. To may pabarugas akong COVID sa pagtabi ni ay, Barog lagi mo eh. makabot niya tagka. Dali lang. Ikaw manggod. Ganong ikuyog mo ka, ha? Ganong ikuyog mo ka na. Awa, naabot tayo ng dapita. Tiguwang naman ang takalula. Adto lang ang taga pundos ato. Dali. Kayan mo Ay, hinayasan ko, oy! Ay, kabarog. Ibaon siya naman ni mo, nga niya naman ka. Mga na resulta nga mo, kay mong kam ka ng maritis mo gugay ka. Sige mo kagsunod ko na ako. Ay, To, ayun lang ka sa islola nimo. Magabaan ka. mo. Sus, di pa lang kuliding man eh. Kayog yung ihagis ay sus. Hagis lang diya to! Hagis lang! Hagis na! Aron makagawas ng demonyo sa imong pagkatao. Mori na ilmo? Ha? Mori mang lugos ka. Oh. Unya mo patay ka. Kaya ang demonyo, dahil nilawam sa imong pagkatao. Sa mo nang imong gipagawas. May umagdi na ni mo isgutan ng ako sa, ha? Ganong di man! Oh. Suko ba ka? Ha? Upang ka mapriso? Kilalang ipapriso pa man ka do? Kaya kanang imong pagka manglulugos, di ka liding man do? Oh, Ha? Di ka liding man. Angay kang silutan. Ang sangos mo ka. Ha? Ka, kapatayon ka na ko? Ha? Uy, di ka naman mapatay kay... Liding man ko. Ayaw magsaba. Sinabati mo ni kay? Pati lang barangan man ka ni kayo. O ba di ba, barangan man ka. Gamitan ang imong pagkabarangan di aron mahaw asa ni dapita. Dili ko barangan, Lola. Bitaw Lola, ikaw mo'y barangan sa atong dapit. Ikaw rin angay nga anang title nga barangan kay tiguwang man ka. Ha? Nalimot ka? Ha? Nalukot mo gani na imong naong. Ha? Nalukot na. Pa! Agay. Kado. Inatok ka! Tukol ka, tukol. Tukol. Gidukol man kay. Agay. Gidukol. Katulo man. Gidukol man kay kunin mo. Lidig man taon. Lidig man taon ko, Lola. Ha? Ako'y bida ni istorya, ha? O ikaw ilmo, ikay kontrabida, ha? Busa, ayaw pa but-butan, ya? But-butan pa, but-butan. Ikay kontrabida ka! Ayaw na pagsaba, Toto. Oops. ba ang tuto? Hello ng leading man, kay mitingog ng leading lady. Hilam lagi! Aray, ulay! May nagpaingon din eh. Oh, Wala, oh. unsa? Unsa? Unsa yung nagpaingon?
Mamaya tining dapita. Dali mo! Dali mo. Gunit ko to. Sundon na to, Mikay. Dali. Mo! Ano ba doon ni Kay? Dali lang! Mawahitan ni ron! Lugayan mo! Gruyo! Kaya ko to. Hey, agoy. Ay, Ganina naman kang nagsagiglakaw yan eh. Wa pa man kita magkakita hayag, oy. Ah, Hunong una. Hunong mo! Hunong una mo! Hunong. May nakitas ni Kay. Hunong mo. Ni Kay, may nakita ka? Ha? Ayaw una. Ano? Uy, anong gate ka pa ni Miyuta, ha? Dool na siya. Uy! ha? 15 dool na. Kinsa? Kita may doon ni Kay. Kulbaan mo sa tani mo, eh. May nagpaingon din sa tunay may utangan. Kinsa? Kami. Unsa naman sana ni Kay, ha? Gamitan ng imong gahom ni kay oy. Dool-dool na lang yun siya. Ha? Unsa lang kay dool, ay! Uy, Sige bala kagbalik anang dool. Kisa man ang nagkadool. Hop! Ayaw yun na yun yung tugawas ni Kay, ha? May piyong na. Huwag nag-consistrate na siya. Hilong tuto, sa ba? Ngan, Consistrate. Hilong, oy! tanong ko ano makasamot Concentrate! ta. Ay, kapuyan. Sa baagi Kana, mo, oy! concentrate. Gisingkahan ko na mo, ha? Gisingkahan ko na mo. Hilong, ha? Hilong. Dagan mo! Oy! Dagan! Dili ko kadalang to. Sakit sa tuhod. Asahan imong lola toto pagdali! Asahan ko to. Mauna ni Ron. Di mo kadagan. Salamat ang bata ni Nonoy! Naupsa! Ang kanila! Anong magbaboy na noon? Dali! Hinaya sa ko to. Hinaya sa ko. Lula ko ni mo to. Sorry lang! May pag-ipili na taga din eh! Siya lang, ipakaon lang ka na mo! Yan na siya! Nagkadool na ang wate! Uka! Ang ianat sa wate kinilungag na itong gisubay! Dagan mo! Pagdali! Dagan dayon to kay nauwahin na ta. Ayaw ka pala kalula. Leading man ko ning. Ha, leading man ning nagpasad mo. Di ka mamatay. Ha ha. May hayag na nito dapita! Pagpaspas mo! Dagan ba? Dool na lang yun siya! Dagan pa mo! Paspas! Tasa na ni! Tasa na! Niya na sayang! Pagdali! Ibutan sa tika lula! Balik ko na tika ni lula! Ha? Sabay! Ganasaw na! Tahan! Dali mo! Gunit mayo na ko lula! Gunit mayo! Ha? Maraton man eh! Maraton man eh! Dagan ba? Niya na sa... Baba sa lungag! Naligay si Nikay! Naligay si Nikay sa ubos! Magaling ni mo gialsa ang tagapo ko ni mo. Aba niya lula eh! Yun na! Ang wati! May gawas na sa lungag! Wah! Kagdako na! Iganting wate mo kita! Una, patay na kita ini! Ikay una nula, kitikuwang na ka! Dada! Masalipag ko ni mo. Nagpahingon na siya na to! So! Napagsuni. Happy yun na nula! Ikay una ka na! Sunod na ilmo! Ayan, tanto Patay na, ako. patay na! Ginoo, Patay na, patay kita ini! Klaro kayo! Oo, pasalo ako na kung mga da. Oh! Uy! Unsa ka ron? Langgam! Agila ka na! Kasi pa pa mo! Ano? Oh! Saan sa dakong agilaon dakong mati? Ha? Salamat, Agila! Kumaw! Buhi pa ta! Pangayo na kagpasaylos ginoo lola ha. Ayaw na nigbakoy ah. Di kay! Dako kong pasalamat nga ikaw nga akong kauban karon. Ano na pa salamat mga kakitraitor mga? Tingin man ni gilan mag-iminin mo dito sa payag. Salamat mga. Ikaw ba? Giingnan ta naman ka. Nga wa lagi ko'y kalibutan na nang gipanulti nimo. Usa Gusto ka? si Elmo Toto. Wa siya kalibutan sa hitabo. Tungod kay dili siyang gikatubang ta dito sa payag. Kun dili ang bruha. Tinoda? Promise? Promise na, Ilmo? Tinuod lagi. Ay. Di mo ka mutuo. Usos ni kay. Si Madam Bakukang ang ilmo nga nakita na to. Og ang bruha usab ang nakita tang nagkatawa nga mao si Lola. Uy! Masunod, Napuluha! masunod yun sa bruha ang naong sumati. Ang naong sumati. Naong sa tao. Naong sumati na naon. Niyatas kalibutan sa mga imposible Toto. Busa. Mangandam na lang tangdaan sa lain pang mga kahibulong ng mahitabo. O butang nga masugatan ta. Unya,
Unsa may plano nimo karon? Tama na. Pag sinip-sip ni Ail mo. Bigda sa baag gining tuto eh. Ah. Oh, wala. Uy! Unsa man na? Usang nabagka kayong panganon. Buta mga to. Di na pangano day. Langgam na oh. Ingalanan ko na magbuta. Buta bitaw ka. Mga langgam na, Toto. Uy. Ay, simpiat ko gina. Simpiat. Agoy! Unsa man na sila tuktukon makataan ng daghang langgam, oy! Uy, unsa Ay, Hanapin ka mo! Ang mga langgam! Nanguhaw mga dagkong wati! Dali! Oh. Managutan ng dagkong bato! Pagdali mo! Guniti ko to! Tuan ang mga langgam. Nakadagit na sa daghang wati. Kuyaw ning napitan ni kayo eh. Mga higanti mga langgam din eh. Napaywati, mga dagko pag kayo. Ay, kuyaw kun kita'y tugtugos mga langgam no. Unsa may plano nimo karon ni kay? Tuhan na sab! Tuhan na sab! Pakit-cute sa ripis na ko! Si pakit cute. Ay na lago pangigi dia to. Dawata na nga mas gwapo ko nimo, nya cute kung tingog nimo. Ngiga ni mo do. Ako'y leading man, ako gigwapo. Di ba ni kay? Husto na, Toto. Hala. Ayaw na nagpasingitis, Elmo. Bitaw to, leading man magka ka. Di gyud ka maldito no. No. Maldito ka. Ayaw na pagtubag to. Oh, ay nagtubag to. Salamat ka, gibadlong ko sa kong leading. Toto, Elmo. Mas maayo tingali nga magpabilin lang una mo ining dapita. Kamong tanan. Oh, unsa? Biyaan minimo din ni kay? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!